Guys, dade mi karon sa Boholiwood sa Sikatuna Bohol na amiss jud ko guys kay nindot na kaayo ang Boholiwood, mura pud ka og naa sa ibang bansa. Daghang bansa ang gisundog na adaan ni guys. Nya mo ning naami dinhi nanoroy mi kauban sa ko ang mga classmate. Aligre kayo guys, sulit kaayo gamo ang effort kay bisag init pero nindot man kayo ang mga view. Murag feeling nimo nga naa ka sa ibang bansa ba nga bisag niara ka sa Bohol, nakatungtong ka anang mga lugar nya daghan-daghan pod nga mga lugar guys. Mao nga nagpahimos jud mi kaayo. Pick dito, pick dire. Nara guys, Boholiwood. Nindot kaayo nga view guys. Yeah, kapoy lang kay daghan ka kay adtuan ba. Yan mas nindot siguro siya kung gabi ka mo suroy anha sa Boholiwood, pero mas nindot pod og adlawan bisag init kay landag kaayo makita jud nimo ang view. Kinaklaruhan jud kaayo ang view, nindot kaayo, nindot sa mata. Ug na kay mga problema mosuroy ka ngadto sigurado sud maamis kag mawagtang ang imong mga problema. Makakita lang ka sa mga view, sulit na kaayo, mura pod ka lagi ug kanang feel nimo nga tuwa ka sa ibang bansa bisag diri ra kag Bohol. Arang ninduta man di ay no need na nga moadto pa ka sa ibang bansa aron nga makakita ka og mga view kay naa na dinhi sa Bohol, Liwood. Dinhi ra ni sa Bohol ang Boholiwood. Ya nindot pud kayo ag naka-invento ing ani guys, siguro kuan siya kanang nagtrabaho siya didto sa ibang bansa niya. Pasig architect pud siya kay nindot man kaayo ang iyahang view guys niya, dako kaayo niya kanina ang among gipicture-picturean. Kuan ni siya man siya service ngadto. Pwede kang mosakay ana, ang bayad ing ana guys sa per biyahe 400. So kung ano mo kabuok, makalislisod pod mo niya wapoy kapoy kay magsige magkagsakay-sakay atom, sige ra kag lingkod-lingkod mo tan-aw ka sa mga view. Pero sa mga batan-on, no need pa man mo sakay adto kay kaya pa man ang mga tuhod. Mao nga kami wa jud mi nanakay ingato guys, nagilakaw rami mo jud gilakaw pero mo lagi arang kapod sa kapoy kay labi nagmukat-kat kas ibabaw nga mulugsong na bugas ubos unsa init. Wa mi kapuyas amo ang lakaw guys, gikapoy mis init kay mura og kanang ag init pud ba mga paslot imuhang panit no midang payong. Pero sige na laman, magpahipi sa na islandong at tumidid to magipundok. Maglingkod-lingkod, mapahuway, matanaw-tanaw sa mga view nga nindot kaayo sa matatanawon. Nya mo ni guys, agamo ang mga pusing-pusing. Pusing ni sa ko ang mga kauban. Arang nindotan so guys, pero view ra lagi pod. Pero at least, naka-feel ni mo guys nga dito kag ibang bansa. Nga nagsuroy-suroy ka adto. Nang kami nagpahimo sa taon may kailadso-ladso ni dito sa mua. Kay taga Trinidad man mi sa naman Sikatuna. Na guys, nindot kayo ang view, Pati nindot. Kuha lagi rin guys kadang ugutumon ka ba? Medyo nga mapalit ka nga to silahang baligya kay dili pwede. Dili allowed nga magdala kag pagkaon og tubig. Ingani lang pud sila ka estrikto. Unya ang ilang tubig pud guys times 2. Mao nga no choice ka kay mo manggituyuan nga mosuod ka diha, halabira na laman ka. Na naglingkod-lingkod mo ingani guys, hagdan na no ipangkapoy na mo ingani sa selfie dayon kay nga na masud tarong mga Pinoy dili man kay Pinoy ra kay nauso naman lagi ning selfie. Mga selfie dayon kauban sa mga kauban habang nagpahuway bisa pawawas kuan kakapoy kay mobira na po niglakaw niya
La selfie todo. Nya, mo ni guys, nanglakaw na pud mi. Nanapod mi danis to nga. Ang kanin niya, free nga picture ni siya guys. Nagsuod ni mo. Unsa man na po niya, posing na po. Dala, posing, taman-taman. Kay aron nga na-remembrance. Kay maura man sud po ni importante guys ba. Musuroy ganita nga naay tay mga picture kay remembrance lagi nga nakatamak na tayo nga ning lugar unsa imo pong masudong-sudong labi nag imong ipa-print imong isud og album nga magtanaw-tanaw ka pero dili naman uso ag album karon guys wa na may nag-album karon kay pulos naman la cellphone mao nga tanaw na yun sa cellphone ug mingawon gani ba maghandom ihandurawan nga nakatama kay nga ning lugar ug ako ay kaduha pa ni katamak na guys unang tamak na dinhi kay dili pa siya kaayo develop karon murag fully develop na jud ni siya guys kay nahuman na ang uban unya na pug kunoy idugtong ingani ngadto tumoy bawo sani na po idugtong basta kayag kami kainit man lagi kayo guys kay 2 o'clock man dinhi ra mis ubos wala min nanaka dito sa babaw sa bungtod kana na ay dakong mansion as babaw sa bungtod wala mining saka dito kay gikapuyan na jud mis kainit naluya na mis kainit unsa wala man pud mi makadalag tubig lagi kay bawal man unya kini lagi pong katihik sa tao nga pagkahibaw pa nga pagbalit sa kauban sa tubig kay mahal man hala giantos na laman ag kauhaw bahala na kay unsaon man kay tihik man lagi ta mahal man ag tubig ag imuhang tag tubig nga tag 15 sa gawas tag 25 na mas ilaha ang kanang 25 pesos guys usa naman ang kagalon nga mineral water nya no choice man lagi pod ang mga kauban alam palit na lamang pod sila pero ako sung giantos ang kauhaw dito na kuning palit paggawas namo nagpatukko-tukko so kog inom ay paghuman pag-inom guys naluya ingana di ay nano basta uhaw ka kayo unsa mo inom kag tubig kay maluya hinuon ka nga nagtuko nga binaho og taas imong resistensya wa man kay naluya raman guys sa mga wa pa nakangadto Hollywood ala arat na adto na mo oy kay nindot kayo isawat na lang nga makatungtong ta sa ibang bansa bisag dinhi ra sa atoa musta arkan si man hinuntang taga Bohol kay kitang taga Bohol daghan man nga wa pa nakangadto Hollywood bisan ganigaw ang mga side ang magpapa wa pagkangadto nga ning Hollywood in town pero sagdi lang kay ug makadam-ag og kwarta di lang mamumo aho usod silang pangdad-on balik ngadto aron malingaw pud ba mong gani ka ngadto og kuan kanang Chocolate Hills kasagaran nakangadto hinuon guys ag kadto hinung mga layo kay mao man lagi pa mga kwartahan unsa ag kita lagi in town kay di man ta mga kwartahan pila pa multa ingani nga inigsuod pa lang nimo multahan na kadaan og tag 20 unya inigabot nimo ngadto suod na jud sa sikaton ito na just mirror of the world sa entrance para makasuod kag makatama kas ilahang mga view tag 170 mao nga kanang 170 duha ka katawo dako-dako na nya priority mas ato in town kay minus man lagi kwarta ag kwarta ipalit na lamang bugas mao nga wa jud tagsara murag 1/4 ra gani siguro mga taga Bohol nakasuroy sa mga talan-ahon po dinis Bohol kay kana lagi in taong kalisod pero ag daghan jud guys taga ibang bansa taga laing planeta kay mga kwartahan man sila suri-suri lingaw-lingaw silahang mga kinabuhi ag mga pobre maglingaw-lingaw sa kinabuhi ana mas ilahang umahan magsuri-suri wa sila ay nasuruyan kanaran sang umahan mao nga kuan kana na ang maka lamang jud ag tawo nga kwartahan kay kwartahan man sila mo po nang uban pod nga mga kwartahan di na pod mulingi na mo mga pobre alang luoya ug wa man gani kaminusan in town ning mga pobre unya mo na ni guys so ang kauban no gwapa ni siya
Nindot jud kaayo guys ang view.